Maayong adlaw sa tanan. Ako si Kokoy Ributa. Kani inyong sosyalerong hasyendero. Magtuon na punta sa nitibo nga kahoy ug lokal nga history. Kani sa akong likod usa kani kanindot nga kahoy gitawag kani sa nato og mabolo tree. Mabolo tungod kato iyang prutas nga balibuon ang kilid nga medyo orange. Pula to orange. Pero ang nakanindot ani kahoy gwapo kani siya og lumber. Isa sa pinakagahi nga kahoy nga available sa ato sa una. Mga karaan nga balay mo nilang salog. Tungod kay ang kahoy sa mabulo gitawag kani kamagong sa ka hardwood nga lumber. No, kani nga kahoy ang mabolo duulunon kini siya og mga kabug og mga langgam tungod sa iyang prutas. Pero sa panahon medyo nawala-wala ni nga kahoy. So kinahanglan nato na ipadaghan. Ako si Kokoy Ributa, inyong social sendero. Magtuon ta sa manitibo kahoy ug lokal nga history.